Engaged na si Seth kadayon na sa iyang non-showbiz girlfriend nga si Nelan Vivero. Gani, gipakita ni Seth sa iyang Instagram account ang iyang gibating kalipay dihang ni yes ang iyang hinigugma. Proud si Seth sa iyang GF nga bisag simple lang ang iyang proposal na pa-yes niya si Nelan. Ug sa mga Oppa fans, get ready to meet Kim Bon sa umaabot nga hashtag Between You and Me. Ma-meet niyo siya in person sa usa ka dakong hotel dinhi sa Subo kanong September 23. Lakip sa iyang mga gibidahang K-drama mao ang Ghost Doctor ug ang Tale of the Nine-Tailed 1938. Ug sa nagkainit nga mga eksena sa Voltes 5 Legacy, nagplano na usab ang Bazanian Empire pag-atake sa planet Earth. Gani, nagpagawa sila og ilang secret weapon nga daw sama sa usa ka tower ug panahon nga kini paandaron, posibleng maguba ang pipila ka mga lugar sa planet Earth. Kana og uban pa, atangi sa Voltes 5 Legacy pagkahuman sa 24 oras.